Uy, Beshi! Kamao dyanan na, makita ko lang yung boyfriend mo. Yamamok manlakan ka. One month, ah? Sige ka, gumurakan ka. No saan mo pala yung ngayam amo kanya? Beshi, mabising ako. Awan mat lang yung urayan ta. Oh, anyat orasan. Inawag ako. Nag-textak pa yan kan ko, na. Paumay ka nun. Na traffic samat niya, min. Isunanday ka, oh. Wow! Guwapong agpaiso. Hello? Hi. Ay, Mm. Gerald. Isuday to ni Ronald. Gayam kan classmate ko. Hello, Gerald. Nagsangan. Nice meeting you. Hello. Pasensya na. Medyo nakainom basit. It's okay. O sige, Beshi. Agtugaw kayo. Tasya kundi agorder, ha? O, sige. Gerald, Mm. kaya nagpartag ka. Kunak mo saan ka naging inom. Pasensya ka, babe. Inawis na kami na iti barkadak. Sa anak mo na parte. Nakainumak na basit. Saan ka gumura? Maudin na dyan panaginom ko. Hamis. Mami.